Byron Barcadas. O, ako mga pagumangkon sakay ko karon. Mao ni amo ang bukid. Ora ang buntod sa paling-paling. Pikas bunto, Pikas lawom, pikas buntod. O, mao na siya ang paling-paling. O, tuara ang intungapan. O, ay naara ang nailong. Kita mo anang bungtod nga nahimog ilong kurma gyud siya ilong mga higala ba o ilong yung kay siya kurma mao na siya ngalan og na ilong mao na siya kato paling-paling mao ni siya ang bungtod dire among explore ang among bukid so bisag naami diri sa bukid no daghan kong nindot nga mga balay ha yan ako may payag kayong mga tanong di ari nya halos tanan ako ning mga agaw diri pila ra mapunit ihapra sa tudlo ang akong dili mga igagaw ani diri igagaw niya daghan kayong salamat no sa Byron Barcadas. I-like sa ninyo like and subscribe and share. Share ninyo ang Byron Barcadas kay daghan kayo mo makita sa ilahang mga ilahang mga video nga mga nindot nga view diri sa bukid, sa dagat ug uban pang dapit. Nga nami atuon karon nga usa ka among kaliwat nga naginusara gina siya no naginusara siya ay santos naginusara na taon siya kuyo dire sa iyahang balay amo atuon nagsiskaraan kayo ng iyahang balay di ari siguro maon pinakakaraan na balay na atong makita diri ilang ng bundin. No, pag-ibig tayo. Panginabuhi. Oy, nangisi akong mga igagaw. Na.